Laing bitin na usab ang nakitaan sa residential area sa Barangay Look, Mandawi City. Ang report ni Nico Sereno. Sa video nga kuha Lunes sa gabi, makitang nagtinabangay kini mga residente pagpugong sa usa ka bitin nga makasud sa Panimay. Matud sa nagpost sa video sa social media, nagkapuliki silang mga managsilingan sa may purok uno humanakitan ang baksan pasulod sa balay. Dugayng pinugong og binunlutay aron dili makalahos og masiguro nga mahipos og tarong ang maong sawa. Wala masayod ang mga residente kundi gikan ang sawa apan nagduda nga sa bakanting luna sa unahan. Gibanabanang mutimbang og 13 ka kilo ang maong baksan. Gikuyawan gid mig mayo kay kanang sa balita ra man na mo makita gud katong naasay bitin nga nasa poste kanang daghan tong mga bitin nga mga balita ra ba niya. Mura mo ang makuanan nga daghan ng bitin nga nang gawas niya. So sa pagkuan nga naman diri sa amuang kuan duol oy. Kagahapon natugyan na ngadto sa Mandawi Sentro ang maong sawa. Karong bag-o makapila ka higayon nang may nakitaan nga mga sawa sa Mandawi City. Sa iyang bahin si Mayor Jonas Cortez, dunay awhag sa mga tao kung may makitaan nga sawa sa ilang panimay o komunidad. Kanan ng guwa ang mga bitin, ang ato lang yun kay delikado sa ato mga kigsunan. So please report immediately o kung may mga kuano sa atong mga otoridad sa barangay. Nico Sereno, Balitang Bisdak.